samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Novena Birhen sa mahal na Birhen sa Fatima. Pagampo sa adlaw tanan. Pagampo sa atong Birhen sa Rosario sa Fatima, pangayon ng pangadyon sa adlaw tanan. Mohitamos ug giligon niyo ang pagtuo nga matarong pahilayo kami sa mga panulay nga makadaot sa among pagtuo. Pinaagi sa pagdaog namo uban sa kasing-kasing pagdebosyon kanamo sa Santos nga Rosario. Luwasa kami sa mga katalagman ug sa mga buta nga kalibutan nga makabuong sa pagkaputi sa among kinabuhi. Sa sulod sa among kasing-kasing himuang ang pinupilong espiritu sa pagtuo aron sa imunahan ni Ana. Mahimo kaming mga alagad sa Dios sa ug sa gihapon magasunod sa kinabuhi ni Kristo. Ipakita ka namo inahan may gugmaon kadtong malumo nga gugma nga gitanyag mo ni adtong taragsaon nga higayon. Diin ikaw nagpakita ni atong manisunugtanon sa mga tao sa Fatima. Kami nga imong mga anak tan-awa sa imong mga matag maluluyon aron kami makaambit sa malig-o na pagpanalipod sa imong mga inahanon nga kasing-kasing Birhen Santos Uyamo at panalangin ang among yutang natawhan ug ganiha ang mga kasing-kasing sa mga magsasala. Pinaagi sa ulay kasing-kasing himuha kami sa magdahi kanimo sa pagdahi sa usa ka anak nga magbination dinini kinabuhi ug aron kami makaambit sa wala nay katapusan nga himaya dito sa langit tinawagta. Pagampo sa unang adlaw. Balo sa puti kasing-kasing ni Maria. Puti kasing-kasing ni Maria inahan ni Jesus. Among Senyora sa Fatima inita ang akong basulan sa tinuod sa mga sala na datod sa mga sa katawhan sa ilabihang kasubo. Nahanumdum ako sa mapait na mabangis sa kasakit giantos ko sa Dios nga anak. Nanumdum ako sa mga ngilngig nga paghampag kaniya o ginagait sa haliging bato. Nanumdum ako nga wala ko kaluoy nagipurungan siya sa mga tunok. Nanumdum ako sa iyang masulubong kapagpuga sa bukid sa Kalbaryo sa paglansang kaniya o pagkaulaw nga kamatayan sa krus. Kining tanan mao sa kalamang hulagway sa pagantos ang tinuod namo nga akong mga sala. Mao gayon ang ginikanan ng pagpula sa iyang dugo sa iyang gugma gilabian na maoy mapilit na maoy nagsugod nga siya si Jesus nagantos. Pagluwas ka na ko tungod niini sa ako itanyag na gugmang jutay alang sa kausaban sa pagbayad sa mga sala sa mga katawhan na walay pagunahuna o pagtagan. Upot ling kasing-kasing Maria nga nagantos na nagduyog sa kasakit ni Jesus kumikan sa among mga sala. Tambagi kami sa may usa kasing-kasing diha sa imo basta tinguha sa pagbayad sa mga sala o sa mga sala sa katawhan nga walay paghinulsol. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan bulaan sa ang bunga sutian mo nga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios siyampo mo kami makasala karon sa oras sa kamatayan. Amen. Uulay sa Fatima, ikaw ang among dangpanan sa tanan namong kalisdanan. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Ang taong tungod sa iyang mga salagi ang kuniya ang iyang kapildihan ug aron kaniya ang tanan mapala sa iyang gitaghanan sa mga kasalanan kinahanglan gid iyang pagabasulan aron siya ang Dios sa Birhen kaloy-an. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Utulo kagagmayng bata maoy ni una niya gipakitaan ang iyang dakong kaluoy o gibatunan alang sa tanan katawhan sa pagluwas sa kalisod natong tanan sa daghan mga kasamok sa kalibutan. O inahan na mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. O inahan na mananabang og daruha kagagmayng bata maoy imo gikuha pag-una sa kalibutan aron ilang kasing-kasing dilihig katakdan sa mga kasamok din sa kalibutan. Ang imong gibuhi sa Lucia ang imong alagad aron sa pagsangya sa imong debosyon sa katawhan. O inahan nga mananabang
sa mga Kristiyano sa tanan. Si Sor Lucia ang imong ipahayagan sa imong kaluoy nga katawan ug aron magkakalibutan makakabuot sa kahusayan ang salang dagkuhan sa ilang hinulsol sa pagpangadyi sa rosaryo gitudloan aron manghipit sa pagkampo sa ang kahusayan o inahan nga mananabang sa mga Kristiyano sa tanan anak ko tan-awang akong kasing-kasing gilibutan ang mga tao makalito sa pahayagan sa makabukubag kaniya sa takna sa kamatayon nga mukalawat sa 5 ka Sabado sunod-sunod aron makahupay sa puti sa kasing-kasing o inahan nga mananabang sa mga Kristiyano sa tanan susama usab sa mga sa ni Margarita may gugmaon sa mga kasing-kasing ni Jesus kalawat sa siyam ka unang Biyernes siya sa usab ka bulan na magsunod-sunod ug ulay sa patimamo ay gipangayo ang pagkalawat sa 5 ka Sabado sunod-sunod o inahan na mananabang sa mga Kristiyano sa tanan o ang gipangayo gikinahanglan ang usara ka maayong pagkumpisal ang pagpangadyi sa rosaryo kinuyugan sa pagpamalandong sa misteryo aron madawat ang katawan ang gisaad ang hingpit nga kalinaw o sayan o inahan nga mananabang sa mga Kristiyano sa tanan o inahan sa patima ilingi mo kanamang nimo matahom mga matag maluyon o tabagi kami sa Dios pag-ampo aron ang tanan mga sala pagpasaluot maunong unta sa kasamo aron sa kaalisdan sa nasa kahusayan ulay sa patima ikaw dalangpanan sa tanan namo mga Kristyanan o inahan na mananabang sa mga Kristiyano sa tanan yan po mo kami inahan santa sa Dios aron kami kako sa mga gisaad ni Yesu Kristo. Orasyon o malaloyon uyamot ni Maria hinumduman mga kutob sa kalibutan makalibutan na wala kahibaloi ang imo mong ipasagdan nga wala kalipay kadtong nagampo kanimo nga nakadungog man usab kadtong midangat sa dakong kahangol sa imong atubangan imo gipapahawa nga wala hatagi busa sa paglaw sa imo maluloy o namatago kasing-kasing naghapa ako sa imong mga tiil o ginahan sa Dios dunggon mo unta ang pagangkuon ang ipangayo ko kanimo uban sa mga luwas sa akong kasing-kasing amin. O Virgin Maria sa dagat danagan mo kami sa oras sa ikamatay panlabanan mo kami Diyos nga makagawas sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. May gabi.